guys, welcome to my channel Mama Dils Vlog. Karon guys, magluto ko og sinabaw nga baka, bukog nga baka. Baka, kabaw, Baka, kabaw. baka. Guys, kanang among isudan og paniud to. Mao ni ang akong mga sagol guys nga utan. Batong, pitsay, ug akong lamas, Bombay na lang og ahos o kanang luya. Luya og dahonan nga sibuyas. Mao ra ni ang akong panakot guys. So maghawan ako og putanon. Diyos, dali ara Diyos kay makang ka Diyos. Niya ako karon diri sa bukid guys kay nagpalakaw ko pangadji sa akong bana sumad karong March 12. Nagsugod ko palakaw sa pangadji guys atong pizza 4. Shout out ko sa Balistoy Family Vlogs. Shout out ko sa tanan nga nagsunod ug nagtan-aw sa akong vlog karon. Thank you very much. Labi na sa akong mga igsuon nga to sa Pampanga ug diri sa amo sa Katigdian. Shout out sa tanan sa akong mga pagumangkon, akong apo nga supporter kayo. Thank you. Ug akong mga anak. Mahal kayo og isda diri guys, mao nang nagpalit lang mi og bukog sa baka. Kaya among sagulan og itsay og batong. Sagol sa among gulaaw, sinabawng. Tugnaw kayo diri sa bukid guys. Siya perming ulan. Pasensya mo guys ang among kusina. Wanan. Tugas-tugas tayo sa atong gulay.
Guys, ako nang ilunod ang akong mga panakot kay gigutom na ang akong anak. Si Junjun kay may gipang bati sa lawas. Ito nang ilunod ang atong batong. Panggilat ito guys, kabukaw-bukaw na pag-ayo. Kain na tayo guys. Basta nibilang kang manok. Kan ka na. Wala nga kajanas ba? Hello guys, welcome to Mama Din Vlog. Kami anak ni Mama Din Vlog. Ako! Kami ako. Si Ate Lati, ako si Kishra. Ako si Lola. Si Lola to. Si Lola kay Bita Ilis. Kahuman. Karang ba? Apa may istorya. Wato sa ito sa lulam na ka. Ba? Alis na. Wa kay ba si Ma'am Lab no? Wa. Dito. Alit kay guys. Thank you guys. Babaw. Ano ka magkukulab? Bako tubig. Lahat. Sabaw mo ba? Kano din sabon mo dito ba? Iko. Oh. Ayaw na. Wala na. Amaram mo na na. Sobrang init. Wow. Sige. Nagmukbang. Ay kaupat nga na din na kasi na. Oh, klamon. Salamat ganita kay anak siya. Salamat talaga. Pwede ba yun? Asa man? Sukot ko. Pwede ba mo kayo sinabi? Pwede pa. Ang Hi guys, kaon na tayo. Mga unta. Nanay ako mga apo gikan sa school, gigutom. Apo si Joshua nga permit din ako iuban ang akong apo koy. Kay interesado siya nga mo vlog. at bata pa. Mao ni ang among mga sudan guys. Silabli, mao ni silabli vlog. La kanang nay daghan ni siya ang TikTok. Og kapag ko isa ka apo nga pagkauli gikuha pa sa iyang amahan nga si Ivy. Daghan na pud ko siya og Sa man sa ibi? Ivy. Kuha sa. Gikuha pa sa eskwelahan. Hi guys. Love you guys. Kinsa gani kadlos apo ni. Kinsa ka na? Kinsa ka na? Apo na mamagay po. ikaw lab. Apo na mamagay. Tingnan ba? Follow mo sa akong TikTok Lovely Marie Pagyan. Or? Please follow sa TikTok ni
Lovely Mare. Ano ba akong test Mga lang? guys. Ito eh. Oh, guys. Nasa sila yung mga TikTok, guys. Ito, tanawala. Tayo, ha? Oh, TikTok. Ang naiding walay kamot. Putol! Ha? Kaya hindi ko ipaggamot ko tol. Tinudol. Putol! Putol. Daghan lagi lap, nakita ni mo be? Daan ko, sige, tutul. Kain tayo. May gulay sa akong hinabaw nga baka. Lami luto. Bulaw. Chat-chat, pagtugay, busy. Lami lang. Hmm? Lami mong luto. Wow, kasarapan siya. Guys, suman akong kaon kami. Bye-bye. Next vlog. See you next vlog. Subscribe. Please subscribe Mama Dil's vlog o Lovely Mare. Mare vlog o Baliste Family vlog. Bye-bye. Vlog.